Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Arlene, 25 years old, minyo, taga Cebu City. Punto medikal og behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa kinaiya sa akong bana. Kay murag nasobrahan naman pud ni siya, uy. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko dihang unaming nag-ila, ingon ini ang mga panghitabo. Sus, sa muka gyud aning Chelsea, uy. Haliday, unsa man? Ayaw kung sa-unsa diha. Hibaw kong day off ni mo. Oh, kay nga nang day off na ko, Chay. Banding ka na. Kuyawan, dyan ko anong banding-banding ni mo, Chelsea, uy. Kay social kay kag-adtuan, uy. Makagasto tagdako ni mo. Hoy, dili baya matagigayon nga magpalibre ko nimo ha. This time, ako na sa daang taya. Ay, may kipasa pa kong novel, uy. O, hiba na bayagid ka na ako, ha? Kung makasugod na baya kong basag novel, no, di na gyud ko ganahan mo undang ay. Na, uy, kinaraan pa ng basa-basag novel, uy. Dili na na mawang ang trend sa kalingawan sa atong generation karon, girl. Ang oso ron, laag-laag, shopping, og maghunting og boys. Amal. Sige na ba? Sige na. Ako lagi ang taya. Mag-coffee lang ta, girl. Sige na lang, uy. Yes! Apiton ta na lang ka diya, girl. O, di ba? Wanay di na ko gusto ni mo. Kay pisag mga pilang, anhig yun din tag 200 plus ang baso. Sapa ka diha, uy. May magpirmi ni. Og ayaw ka goolan na, day. Dilibagi inanta naman ka nga akong taya karon. Whatever. So, unsa imo nga kape? Hot or cold? Oh. Uy, hot ba or cold? Kisa na yung gitanaw. Numurog na tulala ka man. Wow! Gwapo og taas! Mao di ay, kita og gwapo nga bagong nisod. Oy, na girl, wa dayon mo lingkod. Murag nangita og crew. Ibaw ko sige kinahanglan. Tissue. Oh. Wait. Di ako yung tissue, sir. Here. Oh, thanks. Pero, Nara ko yung extra nga tissue sa akong bag, sir. Ima na na. thanks. Edward. Arlene? Ay! Salamat kay for today, Jai! Kay naila-ila na ko sa Edward. Hala no? Tiaw mo na. Dili pa unta ka mo gawas. Unya karon, mura ka nagibitin diya sa kilig. I like him na, Day. Limpiado. Di ako
nang dili siya mulingkod sa lingkuranan kung wa niya matrapuhig tisyo. O kita ka? Hastang lamisa. Isang gitrapuhag tisyo. Usa niya gibutang ang iyang mga butang. Limpyado ka ayo. Pero day, nag-observe man lang ko sa iyang mga lihok, no? Pero, girl, dili ka to siya bayot? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sobra kalimpyado sa Edward. Mo'y akong ganahan niya. Ugnit kayo siyang manamit. Sa kadugayan namong uban-uban, akong nasuta nga layo ra ang gidudahan sa akong amiga nga bating siya. Limpyado lang gid siya. Mong ako sad nga dili ingon anak ka arte, nakaton na lang sab niya. Hangtod nga nanguyab siya nako. O kay nakagusto man lagi ko, akong gisugot. Og waray tuig, nagpropose na siya nako og kasal. Ingon ani kadali, kay makasinabot raman sab mi. Apan, diha na ko nagka-problema niya nga naminyo na mi. Unya, Len, ano niya man akong mga tools dire? ay, akong gigamit. Nalimot kong uli, uy. Susya, oy. Paugra siya nga di ko gusto nga hilabtan ang akong mga butang dire. Ako ra lagi nang iuli. Sorry na, God. Ako na lang. Kaya ko na disinfect. Ha? Di lagi ko ganahan nga hilabtan ang akong mga butang ug laing kamot. Kay mahugaw na. Kapoy kay limpyo. Grabe, ha? Ingnan bitaw ka nga ako nalilimpyo. Di pod ka. Pero di ba sa nimo tarungon? Na sige, oy. Di na ako manghilabot, anak, sunod. Arte. Sige, katawan uy. Mas ganahan ko nga mag-away mong Edward kay magkabanding ta. Sige, girl, pagsigid mo kaaway, girl. Ay, kupon i-Chelsea, ha? Di na ba ako komportable sa amo? Laliman mo. Kanang usahay, di ta ganahang mag-half bath, magabi, kay wata maanad o naglain ang atong lawas. Pugsong dito pakaligo, uy. Kay og dili, sa sopa ko pakatulgon. Mabuang ko ng banan ni mo, Jai. Pero, maunay akong ganahan nga sobra kalimpyado. Pero nasobrahan rasad, uy, makasapot na. Mura ba og may kagaw ko nga dili siya modikit na ako. Ilabi pa kung gikan ko sa gawas o wa pa ko makaliko. Lain kayo nahunaon day, uy, nga bisag banan ni mo ba? Magduha-duha ka na og duol. Makapahiubos usahay, uy. Pila ba'y gasturog annulment? Oh, unsa? Amaw! Arlen, imo ring toothbrush ng gibutang dire sa kong butanganan? Nga naman di ay. Sos, ya oy. Tama kayo mong butanganan nga imo. Tanong dire maginan mo gibutang dire sa kong butanganan. Kaya nga naman, hugawan na sagka nga madikit ng akong toothbrush mong toothbrush? Sobra naman sagka? Mura man kog may sakit nga mananakod, ani? Di ka gusto nga magtapad ng atong toothbrush, pero perti kang makatsula na ko. Sobra na kada. Magbuwag tao, Edward! Wanagit ko makasabot sa kinaiya sa kumbana. Ako ning gisuwayan og research sa internet. Maray doon sa simptomas sa germophobia, sakit nga mahadlok nga makagawan. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, ang akong nabana, nasubrahan rasab kalimpyado. Nga halos dili niya pahilaptan ang iyang mga butang nako, kay iya ko nung gidisinfect basig mahugaw. Unsa man ni nga kinaiya? Ikaduhang pangutana, maski nang among kinabuhing minyo, naapektahan na. Kay dili man siya magpadug nako kung dili ko makaligo daan. Unya usahay baya na ay maglain ang atong lawas. At tumaninon ko niya pakatukon sa sofa. Normal pa kaha ni? Ikatulong pangutana.
Nag-research ko aning iyang kinaiya. Duol siya sa may gernophobia o OCD o Obsessive Compulsive Disorder. May treatment ba o maulian pa ka ni siya? Nga sukat pa man kuno sa una nga ingon ani na ni siya. Ikaw pa to katapusan. Dili na gyud mi magkasinabot sa kumbana tungod sa iyang sobrang kalimpyado nga permi na lang kung mahiubos. Dili ka ni siya binabay o bayot? Kinayang pagtatar nako. Pwede ba ning i-ground for annulment? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Arlene. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Anay nasab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klasik-klasik pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ni kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ribas mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga let you kindness be the gift that makes another believe in hope again. Nindot man ang mo tabang ta. Kanang tinuod sang tabangunon di kay kanang mangingilad. Di kausangan ako gitagaan og mao lagi na ng Jollibee nga wala akong nahurot kung pwede raman tingali totally man ni ingong ugaw kiang pero naon sa mga gikuha nga yang sungkod sa yang kauban gidagan kusuga ning dagan ang kiang dili day siya kiang ilad-ilad ba ang paghatag maayo pero sa kadalanan dili husto so manay among moto among kanang passage o word sa anti-mendicancy sa una no paghatag maayo, maluoy man ta, pero sa kadalanan dili husto. Pero makatagtag hope na continue on living sa mga katong deserving yun, mas maayo. Okay? Ang atong magtatampo si Arlene, 22 years old, minyo, taga Cebu City. Punto medical ang problema ni Aileen. Musta naman rin atong mga tigpaminaw nga to sa abroad? Si mga, so ba to? Kalimot ako, Caballero Barliso, Kimpan Albero, kung mga pagumangko des Canada, kumusta naman mo yan, kamang Kim, ito mga listeners des New Zealand, mainland sa Amerika, Australia, Middle East, Saudi Arabia, daghan kita dag tigpaminaw. Hinaot nga, okay ra nga itong kinabuhi diya, ha? Okay ra. Okay, so going back to our sender, si Arlene, punto medikal, unang pangutana, ang akong nabana na sobrahan rasab ka limpyado nga halos dili niya pahilabtan ng iyang mga butang nako kay iya kunong gi-disinfect basin mahugaw unsa man ni ning kinaiya kini Arlene mo ning gitawag na ito obsessive compulsive personality ay mo lang ni siyang disorder kung makapikto na sa activities of daily living. Kung sabi ng obsessive-compulsive. Obsession is a medical term which means repetitive thoughts. Compulsion is a medical term which means repetitive action. So, grabe yung kalimpyado. Probida, kahinom-dominon ko dito sa Manila sa una na ako'y roommate. Maulagi na. May pagkausig yun. Musuko o pananglitan, muhulam ka, whatever, muhulam mo. Nag-uli ni mo, di na parihag ang butang sa pagkuha nimo kasuka musuko so mga usi ni sila nga tao ni siya Arlene no okay ra po ning usi kay mga limpyada ni sila ikaduhang pangutana maskin ang among kinabuhing minyo napiktuhan na kay dili man siya magpadulog nako kun dili ko makaligog daan unya usahay bayan na ay maglain ng atong lawas at tumanoon ko niya pakatulgod sa sopa. Normal ra ba ka niya? O di mo siya magtiayon gud no? So, as much possible, labi na during reproductive age pa. Pagduog yun, no? Pero, ang kuya, nag-isprehan sa ka o isprehan sa kag Lysol o sa ka padulgon. Na mga tao ingon ani. Na ako'y kaila nga before ka musuod sa ilang balay kinanglan. Gawas nga hubuon nimo ang imong sapatos. Isprehan kag alcohol. Ay,
O lagi, nagumidya ko kung di na ako bisita dito usap sa inyo may stress man ta, nga tawar man po. Pero nga ay mga tao ganyan ngayon anak, dili mo gunit sa doorknob kay naay kagaw, musa kay elevator, maghulat pag naay mo pindot sa kanang button ba sa usa nga floor ka mo muhunong kay daghang kagaw ang kuan sa elevator kanang push button. Naay mga tao nga nana na koy mga kailang ngayon nana. Ug nani tambal, nani siya tambal, ha? Ay kay ngog wa ni siya tambal ningon ani. Obsessive compulsive, no? Sani siya sa mga personalities type, no? Ikatulong pangutana, nag-research ko aning iyang kinaiya. Duol siya sa may germophobia o OCD, obsessive compulsive disorder. Germophobia meaning hadlok siya germ, ha? Phobia means fear. So hadlok siya germ. May treatment o maulian pagkahaan ni siya. Masukad paman kuno sa una ngayon ani ni siya. Na naay treatment ni siya. Gawas nga mahatagan ni namo siya og medication. Ako na ko'y mga pasyente ngayon ani. But sorry nga mga tambal ani dili common. Kung kinahanglan yung doctor's prescription. Go and see a psychiatrist na. Naraman ka din sa Cebu City, Arlene. O wakay gamay ra kag budget. Pangitaan nyo si Dr. Fred Tampos o si Chinchin Biliro sa Vicente Soto. Medyo na kay kabayad o consultation. Muadto kag bisag kinsa nga private nga psychiatrist, no? Kay resetahan ka ni. Mungari ka na ko, resetahan ta ka. Psychiatrist mo ko. Okay? Okay. So, sunod ka pangutana. Dili nagyud mi magkasinabot sa akong bana tungod sa iyang sobra ka limpyado nga pirmi na lang kung may ubos ba. Dili ka ni siya binabay or bayot kinang iyang pagtatar nako pwede ba ni i-ground for annulment? Dili sad, ayaw sad anang annulment. Ang ground sa annulment is the partner failed to comply what is expected from him as a husband. Article 36 of the Family Code. Failed to follow the essential marital obligation. Naalagay ni siya ay germophobia or OCD problem. So, kinanay siya patambalon. Naay tambal ani. Dili ni siya hopeless case. Pero dili ni siya yung imo na mag-annul na lang mo kay mga anak. Pero other than that, kung nasa pa ilang gibuhat sa imo, ay domestic violence or economic violence, nakana. Lain na po na siyang istorya. Pero kung kinilagay yung ani, I don't think so nga. Muto ang judge nga mag-annul na mo tungkol kay sobra siya kalimpiado. May ganun yung limpiado kay dali masakit, no? Masakit o physical, pero usahay masakit tag psychological. Okay, so now takasabot ka sa speaker ni mo Arlene, din sa Cebu City, ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa. Kini nga akong suliran, thank you very much with my partner, Attorney Eileen Bathan. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat ug maayong adlaw.